tingog ablihi sa Isaias or Ezekiel, Kapitulo 34, versikulo 15 hangtod sa 16. Ezekiel, Kapitulo 34, versikulo 15 hangtod sa 16. Ang word ng Lord gaingon, ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, o papahulayon ko sila. Ako ang Ginoong Diyos, maoy nagsulti niini. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag. Laki-lakian ang lapiang, ligunon ang maluyahon, ug laglagon ko ang tampok ug kusgan. Unya, angayon ko sila sa pagpakaon. So this is the word of God, makapamungko ta. So ready na ba? JDC family, ready na ba tayo mo absorb sa blessing karon? Amen. So, di ita maglangan. So, akong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Mayong gabi, jadi si pamilya. Ako rin yung mga gabi, kaya basig na natulog. So, mayong buntag ay, jadi si pamilya. Karon ato na sa atong topic, the loving shepherd of thy sheep. Ang mahigugmaon na magbalantay sa ihang karnero. And salamat ta sa testimony ato nakita nga ang sa katao ng utana sa Dios o kaya pa bang baguhon sa Ginoo ang iyang kinabuhi. And doon ay bersikulo nga draw near to God and He will draw near to you. Kung muduol ka sa Ginoo, muduol usab ang Dios kanimo. Amen? So, gusto ang Diyos nga maklose yun ta niya. Gusto ang Diyos nga dili yun ta mapalayo niya. Kahilabi na nini katapusan mga adlaw, daghan kayong makapabugnaw sa imong pag-alagad, sa imong pagtuo. Kaysa ginaingon ko na, mas kinagani ang hater, nga gitawag na gani siya hater. Isa may na hater anis balay? Gitawag na gani ng heater, pero kung idili nimo i-connect sa kuryente sa outlet, dili gud siya mahimutabong muinit. So inana pud imong kinabuhi, di ka mo close sa Ginoo, dili ka mo connect sa Ginoo pirmi. Bisan pa magtuo ka nga init ra yapon kas pagpangalagan pero bugnaw na diha. Sama sa awali sa Merkulis nga hinaot nga atong pag-alagad sa Ginoo, dili daw pareho sa na mainit ka og kape. Nga sa una lang init, sa dugay-dugay niyong pangalagad na mugnaw. Hinaot nga dili kape ang atong pagpangalagad. Kaya kung makape, init ra na sa una. Pero pagka 5 minutes, namugnaw na. So, the loving shepherd. Atong tunanin ka butagon, ug yun sa ta paghigugma sa ato ang magbalantay. Number 1 nga punto igsoon, God look for those that are lost. Ang Diyos nagtanaw siya sa mga nawala. Amen? Sa una usa tas nawala, pero gitanaw tas Ginoo. Muimin ba kana? Abi ni migsuon ang karniro dili niya kayang pabalik og siyara. Sa study sa animals ba, ang karniro dili kaya sa karniro nga makabalik kung walay mupabalik niya. Kung masya gyud nga masalaag ang karniro, di na siya katultol pabalik. That's why ang Bible gayon, nga daw sama tag karniro nga nahisalaag, nga di na gyud kabalik. So, kay nasalaag man ta kanhi ang Dios gatan-aw sa mga nasalaag. Akay ang karniro igsoon lahi siya sa leon ug sa lobo. Mao lang gyud ni ang kaaway sa karniro, ang leon ug ang lobo. Ang leon grabe ka talilis ug bangkil ug ang lobo. Pero ang karniro wala siya igong tangot nga ikabangga sa leon ug sa lobo. Ang karniro wala siya igong kaabtik ikumpara sa leon ug sa lobo. Maabtik ning duha. Samtang ang karniro yun. No pananhay ang iyang paglakaw. Wala siya igong kaabtik badalagan kung naan ni karniro ug lobo.
So kung walay magbalantay sa karniro, kaya gyud matukob ang karniro kung dili gyud sa duol sa shepherd. That's why ang atong topic karon, the loving shepherd, kay ang Dios nagtan-aw siya sa mga nangawala nga dili pwede magpabilin silang nangawala kung dili ako ni siyang ilikay sa lubo o sa leon. Ang lubo o leon nga gisbitan igsoon mao ang espiritu sa demonyo nga kung magpalayo kas Ginoo, lubo o leon ang imong katapat o wala tay kakayahan, wala tay igong kusog o kahom na makabalik tag kitara o wala ang Dios. Usa pasalamati ang Dios, palapati ang Dios sa imong ginabuhi na nakapungko karon diha, dili tungod sa imong kaugalingong plano, kun dili plano sa Dios nga mapungkuon ka diha. Abi ni migsoon, do na tay plano nga sa atong kaugalingon lamang gitan-aw. Pero usahay ang atong plano, kanunay natong gitan-aw atong plano. Pero ingon ta mo igsoon, if dili ka magtan-aw sa plano sa demonyo, na mo ni may tapos tong ginabuhi. Sometimes ang atong kaugalingong plano mo sige natong tanawon. Gusto ko mo ni akong ginabuhi may tabo niya. Gusto ko nga mo ni ang maangko nako mga butang. Gusto ko nga ang akong kinabuhi malipayon. Gusto ko magtabaw sa akong kinabuhi. Muna man itong itanaw sige sa atong plano. Pero kabalo ba ka? Ang demonyo po gatanaw po sa imuhang plano. Kay naa po sa plano sa imong kinabuhi. Ang buhaton sa demonyo maulang gyud ang ipalayo kas Ginoo. So, ang imong plano sometimes sige ug tanaw imong plano, pero ang imong plano mo nakaingon nga nalayo kas Ginoo. Sa panahon nga nalayo kas Ginoo, mao na ngay panahon nga nagsubay na kas plano sa demonyo. Amen? Hinumdumini. Kung ang imong plano mao ay nakapalayo nimo sa Ginoo, mao na ngay panahon nga gisubay na nimo ang plano sa demonyo. Kay ang plano sa demonyo kana gyung ipalayo kas Ginoo. Ipasalaag ka sa dalan sa kamatuoran. Pero gitan-aw kas Ginoo. Dili pwede nga masalaag tong kong anak. Kay dili na siya, wala siya katakos, wala siya kakayahan pabalik nako. So, ang Dios mo'y nagkuha nimo gikan sa pagkasalaag ngadto sa iyang dalan. Amen. Nano man igsoon na haguan yung kag pangita sa Ginoo. Di ba ang hulagway o ang prodigal son, mga sambingay nga gisbutan ni Jesus, iyang gibiyaan ng 99 para lang ang pangitaon ng usa. Na apong tanan diha, ngano maghagong pa ng amahan sa usa nga walay pulos. Nga ang 99 mapuslanon. Ang 99 wala sila matipos biya mga matarong. Pero katong usa nga nagpalayo, wala sila mga hinungdan. Pero matingala ka sa Bible, ang 99 nga matarong gibiyaan na o katong walay pulos na karniro o iyang giadto. Kabalo mo sa point ana igsoon nga gihaguan dugang pangita sa Ginoo. Dili sa ingon nga wala kay pulos. Sa dihang makit-an kaniya, sa dihang iya nakangagakon pabalik sa iyaha, himuon kaniya mapuslanon. Amen. So ang atong Dios giangkon ta nga iyaha ta. Ganong gipangita agutan niya, kay dili daw makumpleto ang 100 kung wala ang usa. Kung ang 99 binaa diha, dili kontento ang Dios nga ang usa ika 100 mawala. Ano man, kita iyahang mga karniro daw samag niyo sa you are mine. Maski nagnawala ka pi, you are mine. Ako kamo. Amen. So, giangkon ta sa Ginoo nga kita iyang mga karniro. That's a loving shepherd. Kabalo mo nga ang buhaton sa magbalantay sa karniro. Sa panahon nga madawon ang karniro tuas gamo, ang magbalantay sa karniro yang buhaton is to pick up. Iyahang i-pick up ang karniro. Siya mismo ang mukuha. Now, naabay point sa imong ginabuhi nga dawon ka karon? Naabay mo ini? Naabay sitwasyon sa imong kinabuhi nga nakapadawon nimo. Igsoon ang magbalantay sa karniro, the loving shepherd, ang iyang buhaton sa nadawon nga karniro, sa dihang iya ni makuha malsa, dili niya ibutang sa yuta, o dili ibutang niya sa iyang abaga. Muli buhaton sa magbalantay sa karniro. Nanuman, kay nagahom na siya, dili kaya sa usa ka karniro nga gikan sa iyang pagkagahom, ibutang dito sa yuta. Kung dili, ang magbalantay ang buhaton, ibutang na kunis akong abaga.
ako mo'y modala ini paingon dito sa sibsibanan. Amen? Yun ana ang pagpalangga sa atong magbalantay. The loving shepherd, ang iyang buhaton, kung naa kay mga down moments sa imong kinabuhi, doon na kay nakapa-down kini mo mayon ni kalibutana, hinumdumi. Nga atong Dios, gipas-an ka sa iyang abaga. Amen? Gipas-an ka niya sa iyang abaga. Mo na'y loving shepherd. Number 2, igsoon. God wants us to stay close to Him. Ganong kinahanglan ta nga ang maklose gyud maayo sa Ginoo. Kabalo ba mo nga ang mabalantay sa karniro, kung laagan ang karniro, matod pa sa Ezekiel kaganina ang ibasa, iyahang katong mga napiang, iyahang laki-lakian. O katong mga tambok o kusgang karniro, iyang laglagon. Kabalo mo sa usay magbuhaton sa magbalantay, para magpabilin na yung plus ang karniro niya, piangan niya. Inumdumini. Sa study na ako'y basahon sa deliberate, samtang na malandong ko ini, grabe ang revelation sa Ginoo. Matod pa diri sa deliberate sa March bigit akong gibasa. It's a shocking fact that a good shepherd will break the lead of a wandering sheep. A loving, caring shepherd knows that by taking something away, in time the loss will be replaced by something far better. So kayo mong sabton sa Bisaya, ang buhaton sa magbalantay sa karniro nga para close ra gyud sige na ang karniro nga katong mulugnot kay naa may tambok ug kusgan nga matud pa mulugnot daw ug iyang anaon mulugnot ug iyang alihan mudalagan kay tambok ug kusgan. So ang buhaton niya para nga dili na ni kadalagan, dili na makalugnot iyang tiangan. Unsa iya asa dapit tiangan ang karniro igsoon sa iyang paa. Asil biupian ka mapundo. Diba, napian kag basket, di nakakadula. Pundo lagi kag balay. Amen? Isa mga pianon dire. Kanang mga pianon, maguna-una nagmanghililo. Diba? So, pagka napiang, dili mo suon sa manghililo. Pero sa panahon na napiang ka, bisag layo itong manghililo, maadto yun din mo. Ano man? Para maayo ka sa imong piang. Kabalo mo igsoon, nga atong Diyos, kabalo mo piang, kabalo mo hilot. Amen? Gibutangan ka niya piang, para magpahilot ka niya. Kaya kung wala kay piang, wa man kay huna-huna o pahilot niya. Kabalo mo ang kamot sa Diyos, sa panahon nga, ang usa ka karniro mapiang na, dili niya gihapon ibutang sa yuta, kung dili iyang sapnayon sa iyang kamot. Lahi sa una, nga katong nawala iyang pasano sa baga. Pero kani ikaduha, nga gipianan ka, iyang pasano, iyang puguson. Amen? Grabe ang ato ang loving shepherd. Sa ito pa, ang mga piang ang gisibutan igsoon, kini bitaw mga kasakitan. Kani bitaw mga kasipitan, di ba kung piangon ka, di ka katulog? Isa na kagi nga na ay grabing piang, di sa katulog, di mahilot. Maghulas ang yung kinabong, ligid sa sabani, kaya di sa katulog, ay nasa piang. Di ba? Yung anak ko sa atong kinabuhi, nga dili ta katulog. Kung piangon ka, maghuna-huna yung kas maghililot. So that's why, dunay time nga, gipapil sa Ginoo nga piangon ka, para huna-hunaon mo ang Ginoo. Nga ako ang manghilulot ni insakto. Ang akong ipasabot nga piang iso, dili physical nga kapiang, kanang physical nga piang ka sa imong lawas. Bisan pag himsog ka ng lawas o kay piang, pero spiritually, kung na-feel mo nga marag kulang ka, nagpasabot na piangan ka. Isa'y bato sa Ginoo sa mga piang, iyang laki-lakian. I-restore niya pagbago. Iyahang sapnayon sa iyang mga kamot. Amen? So, napil ba nimo ang kamot sa Dios karon? Sadyang napiang ka? Sadyang nag-goal ka? Sadyang nagmasakit ka? Sadyang nadisgrasya ka? Kabalo ba kang isapnay ka sa Ginoo? Amen? Monay, the loving shepherd. Number 3, so God wants us to be strong and healthy spiritually. Mauni ay nga ang magbantay sa karniro, di pwede niyang masalaag
o dili pwede nga dili malaki-lakian niya ang karniro kay gusto siya nga sa panahon sa sibsibanay na makakaon gyud tudo ang karniro. Kay gusto ang magbalantay sa karniro nga mahimsog ni karniroha. Amen, napabata diha? So, ang buhaton sa magbalantay iyatang pakanon sa matupalunhaw nga sibsibanan o sa tin-aw ang katubigan. Nga muna'y makapahilti nato sa atong espirituhanon. Dili kaniya tultulan ngadto sa lubog nga katubigan o sa mga laya nga mga makaon. Kung dili adto sa lunhaw gyud ka mga pagkaon o tin-aw nga katubigan. Ang buhaton sa Dios matingala ka nang nagpungko ra kaniya. Gitultulan kaniya paingon sa tin-aw nga katubigan o sa lunhaw nga sibsibanan. Kabalong bigsoon nga ang demonyo aduna say bahawan nga iyang pakan-an nato. Pero duna ko'y bahawan sa Dios nga gusto mo nay ato ang kan-anan. Kasulay ba mo kaon sa pinggan nga walay bugas? Wala. Di kita ganahag magkaon sa pinggan nga walay bugas. Kay makakusya og daghang sakit o balatian. Kabalo ba mo nga ang pinggan o bahawan ni Satanas nga sige na itong ipakaon niya sa una? Mo'y nakaingon na nagsakit ang atong espirituhanon. Kay hugaw ang pinggan o bahawan ni Satanas. And gusto Satanas nga magpalayo kas Ginoo para magsigi kag kaon sa iyang bahawan, sa iyang isigig feed nimo nga maoy makapahimong masakiton sa imong espirituhanon. Amen? Pero dili gusto ang Dios nga magpabilin ka sa bahawan ni sa demonyo. No, sige kag kahilayan ang pinimo ang kahilayan igsoon makapahugaw o makapasakit sa imong espirituhanon. Dili gusto ang Dios magpabilin ka sa kahilayan. Na dili ka pwede diha. Dili na makapahilti sa imong espirituhanon. Makapasakit ng imuhang gibuhat sa imong espirituhanon. So balik diri sa tin-aw nga katubigan, balik diri sa lunhaw nga sibsibanan, kay mao ni ang makapahilti nimo. Amen. Kabalo ba mo ang ipakaon sa Dios nimo mga solid food. Ang mga solid food mao ni ang mga sakit kayo mga pulong. Mao ni ang mga pulong nga gidili o mo ni sakit dawaton nimo. Pero kabalo ka ang gidili sa Ginoo, makapahilti nimo, makapabaskog nimo. Pero ang kalibutan, lami kayo ang bahawan sa kalibutan. Lami kayo ang bahawan sa demonyo. Kay walay gidili. Puros nimo ganahan ang i-introduce sa demonyo. Pero inundi ka. Grabe sakit nga ikatampo ni anak. Dili lang imo ang lawas sakiton hasta pa yung espirituhanon. And loving shepherd ang atong Diyos. Dili siya gusto nga bulag ang sheep niya. Kay ang lunhaw sibsibanan, siya ang nakatultul. Ang tin-aw ang katubigan, siya ang nakatultul. Samantala ang demonyo, tultulan kas lubog. Samantala ang demonyo, tultulan kas mga layak ng pagkaon. Kabalo ba ka? Nga kanay mo nadungog, pag-feed na nimo. Now, sometimes, dunay mga tao nga magpadungog nimo o mga dili maayo sa imong kinabuhi. Mao na siya, siging ipakaon nimo everyday sa imong kinabuhi. Pero ayaw to, kung unsay pagtanaw sa mga tao nimo, tuuhi ang pagtanaw sa Ginoo nimo. Amen? Sometimes, ma-down ka, ma-discourage ka, tungod sa nadungog nimo nga mga pulong nga paingon diha nimo. Kay gipakaon ka sa demonyo mga pulong nga para i-diskurahe ka, para ipalayo ka sa Ginoo, pero inon kay igsoon. Paminawa ang pagpamulong sa Dios diha kanimo. Yung sa pagpamulong sa Dios diha nimo. Na likonon tamo. Na laki-lakian tamo. Na angayon tamo pagpakaon. Usa igingon sa siksikil kaniya, angayon na niya o pagpakaon. Kaya kung maangay ta pagpakaon, makabatong tag-hilti nga espirituhanon. Amen? Kabantay kas prodigal son, nga dili na lami ang iyang ikaon, dili na healthy. Healthy ba itong ikaon sa prodigal son nga pasaw? Mo to'y silbi, mapicture nato, nga sa diha kay nagpalayo sa amahan, ang iyang pagkaon pasaw. Dili na makapahilti sa iyang physical. Ay mao po ni ang hulagway spiritually sa mga tao nga magpalayo sa Ginoo. Ang ilang espirituhanon dili healthy.
Kay lahi man ang ipakaon sa demonyo. Ay, munay ka na. Pag bisyo, munay sige niya pagkaon. Pag sige palayo sa Ginoo. Walay simba, ayaw nagsimba. Munay sige pagkaon sa demonyo. Ning kautuhan dyan si pamilya. Hinumlumini. Munay ang kinaya sa loving shepherd. He is the loving shepherd. He pick you up from down moment. Giaswat kaniya sa panahon sa iyong problema. Ang iyang kamot, maoy makaayo kanimo o kanako. Amen? He never stop working. Amen? He never stop working. Doon na ba, sa panahon nga, dili lang nimo kaya, pagpasan ang iyong problema, pasanon ka sa Ginoo sa iyang abaga. Hinumdumini. Doon ay panahon na dili nato kaya pagpasaan natong problema. Pero kayang pasanon sa Ginoo, ikaw nga nagproblema. Asa may mas gaan nga pasanon? Ang problema o ikaw? Inay mong tapad, asa may mas gaan? Ikaw na ba o problema? Kung imong yung sabton, mas bukat kang pasanon kaysa yung problema. Pero marag, sometimes ang Christian, na-feel nila nga, mas bukat din kong problema kay nako. Igsuon, dili bukat ang problema kung ipasan ka sa Ginoo. Nanong mabukatan man kas problema, nga naan kas kamot sa Ginoo, ipasan man niya. Mas ang Diyos mo inabagatan ni mo. Amen? Hinumdumig, gisapnay kas Ginoo sa panahon sa iyong problema. Wow, praise God. The more naa kay kasakitan, the more kaniya giatiman. Ang karnero igsoon, tan-aon sa magbalantay, kung hain ganitong sakiton, hain ganitong luyahon, hain ganitong napiang, motoy tagaan niya dakong pag-akatar ang magbalantay. Katong mga lagsikra, dito niya, nasa pag-akatar, pero dili kaayo. Dili kayo ito niya pasanon, dili kayo ito niya sapnayon. Pero samtang katong masakiton, katong mga piang, katong mga naluyahon na, mo ito yung ipasan sa abaga, mo ito yung sapnayon, o mo ito yung hilot-hiluton. No, katong mga napiang hilot-hiluton niya, para matulog ito, tingil sa karnero. Insert exam kamo ng sabton, kung doon na karoy problema, daghan na kang kasakitan, kung daghan na karong struggle sa imong kinabuhi, naaday kas pagsapnay sa Ginoo. Tingin ba? Naba mo'y kalisdanan? Daghan mong struggle sa imong kinabuhi sa imong pamilya, hinumdumini, gisapnay mong mayo sa Ginoo. Kung close rata kaayo sa Ginoo, kung close ra kita sige sa Ginoo, kanunay gyud kang protektado. Amen? The more ka mag-antos, the more ka niya gikugos. Hinumdumini, the loving shepherd, the more ka mag-antos, the more ka niya gikugos. Hinumdumini, yun sa kapagigugma sa Ama. God bless, jadi si pamilya. Salamat, Pastor, sa